Happy Friday na, mga higalagma kaisunan. Aniyan na kita sa preparation day para sa ato ang Sabbath day. Mula sa bulwagang tahanan, kihapon ato ang pagsibya. Ato ang balikon atong memortics this week, no? Ano yan sa kita sa mga reporting, no? Kay Friday na. Ato ang memortics, Proverbs 23:23. So, ma-memorize din ninyo, no? Kay 23:23. Nagkanayon, by the truth. Paliton kibali, and do not sell it. Also wisdom and instruction and understanding. Maka na ito ang memorytics, no? Proverbs 23:23. Welcome na kita sa ito ang pagpamalandong, sa ito ang pag-worship. Nining ang atak na ano, welcome kita sa ito ang Bible study on a lesson. Study the words, a marathon lesson karon. Come, union with God. I will cast with sahib talo to edition of seven parts. Atong textual uju-uju bisa din ito nga. Presentation. Introduction start kita. So, i-pull down yung mga status bar. Makita ito ang pizza. June 21 sa Friday, no? June 21. So, happy Friday sa June 21. So, bantay panahon na kita, no? Temperature ato ang precipitation ato nga. Updates. Galaw sa adlaw. Atong galaw sa hangin, tubig o sa atong kainiton o kabugnaon. So, dire kita sa ato ang weather condition, no? So, ato ang bantay panahon, no? Kaulapan nato karon. Cloudy kita karon, pero hay-hay ato ang temperature, oh. Pero okay na siya, control na siya, no? Atong high nga temperature 33 degrees Celsius. Ang lowest na to 25 degrees Celsius. So galaw kita sa adlaw. Let there be light o let there be dark dayon. Ato ang June 4:47 a.m. Ato ang sunrise 5:20 a.m. Ato ang let there be dark. Ato ang sunset unya 5:59 p.m. ug ang just kon nightfall nato, no, 6:22 p.m. So mo kana atong galaw sa adlaw, no?
So let there be wind, kita no? Ato ang haing hangin, haing hangin, 11 km per hour. Daga na to, 5. Uy, kusog man da yun pag 5 pa. Sa'yo pa sa buntag, alas 80 pa, kusog na iyang hangin. 5, 11, naunsan na ni. Namalagay 13. 11, 13, 14, 11, Jess. Otsu, sai, 5, 5, 3, 5, 5, 3, 5, 5, 3, 5, 5, 5. Umaw na ang hangin, no? Pabalik kugma. So muna, ang galaw na to sa hangin, no? Ang galaw na to sa tubig. Gahapon. Kasanita, gitag ulan-ulan. Gahapon, no? So, okay na to siya. Ato, high tide o low tide ni Friday 2021. E sara ato ang AM. High tide 1.7 meters yahang saka alas 10 in punto serado no sa kabuntagon yahang high no. Tas pa na yung high yung hapit na nag 2 meters. Ang iyahang pag low niya, low tide, AM, PM, 3.14 AM, 0.7 meters. Sa PM, 5.40 PM, 0.2 meters. So, muna na ito ang galaw sa ito ang tubig. Dili kita sa galaw sa ito ang kainiton o sa kabugnawon. Sa alas 9, 20 degrees Celsius, alas 10, 30 degrees Celsius, alas 11, 31 degrees Celsius, sa alas 11, 31 degrees Celsius, sa alas 12, ala una, alas 2, alas 3, uy, kwartit naman po ni 32 degrees Celsius. Ayaha. Precipitation o same temperature, same for precipitation, no? 60% precipitation. Alas 4, 31 degrees Celsius. With 60% precipitation. Alas 5, 29 degrees. With 70% precipitation. Okay, nina po. Alas 6. Alas 7, alas 8, 28 degrees Celsius with 70% precipitation. Try yun na po sila. Oh, try yun gihapon. Alas 9, alas 10, alas 11, 27 degrees Celsius with precipitation 70, 60, 40% precipitation. No sabihan sa precipitation. Og sa tungang gabi alas 12, 26 degrees Celsius with 30% precipitation. So muna na ito ang bantay panahon. Temperature, precipitation, galaw sangin, galaw tubig, kainiton o kabugnawon, no? Silip kita sa Israel. Anto kita kang kabayan. Piliin ang lapas sa Pilipinas. Mabantayan may kabayan diri ang online. So ayan ko anong online siya. So nag-live siya dito asa kuan. Iha kananan amiga ba na niya, no? Auntie.
hot spots kibali nga kananan sa Jerusalem. So nag-live siya. Tapos siya ang mga picture niya, ang mga picture. The Kesit, Jerusalem. Kesit. Ay, lahara na. Kaya na, ilik-ilik na ako ni pang ilik-ilik. Gishare ni kabayan ng application nga yung version kibali nga Bible, no? Na siya information gishare diri, ah? About sa Arab o sa Jewish, no? Ang Arab kibali, daghan ang ilahang kaysa kuan man nga kuan Israel occupation, no? Kibali makita ni mo mapa gamay ra kay na siyang Israel, no? Pero daghan-daghay tao diha, no? Ug mao ni ang mga tao ang Arab members sa country sa Israel 22, no? Unya ang Jewish nga state sa Israel isa lang, di ba? Manandag ka ng Arabs niya, no? O ang total population sa Arabs 481 million ang Jewish nga mga population 7.2 millions, no? Square mile of land 500.08 million ang sa Jewish gamay ra kaayo, no? Ang square mile of the land sa mga Hudyo Jewish 0.00855. Ambot nga nung nag-million gihapon siya, no? Bisking 0.855. Pero marana ano nga gipakita nga gamay lang ang mga Hudyo, no? Sa Israel mas daghan ang Arab, sa mga Arab countries yan, no? Pero mao gihapon ni, no? Gikan mao gihapon ni sa sabakan ni Abraham ang mga Arabs, no? Kay kadto man ang duha ka kaluha, no? Si Jacob naa sa mga Hudyo, no? Si Esau naa sa mga Arabs kibali, no? Sa mga Muslim. Ambot nakadagi mapud ni si ko ano si Esau. Ug daghan pa gani ang iyahan, no? So naigi post ni kabayan dito sa iyahang YouTube kibali Station of the Cross in Jerusalem, no? Sa Via Dolorosa katunggator si Sir Rodney. So mara na atong mahatag nga update na to sa gawas sa Pilipinas. Karon diri kita sa atong update sa atong lokal, no? Naunsa nga ang taga-Cagayan pa ang naka-picture sa ato, ano? Naray, nindot nga kananan diri sa ato ang butuan, no? Gi-picture sa Cagayan nga vlog. Pero ang buto ang kananan nga dito kuno sa Upper Duungan. Sa Upper Duungan, doon yung mayo, sa loon yung mayo dito sa Upper Duungan, no? Kaya na ako, no? Bago man siya nag-isag itukod nga kananan diha, no?
Sige man tag suriya sa una, wala man ay kalala nga ilala bungga kayo gipicture sa kuan Kagayan nga vlog. Ang kananan nga lipod ba sa basta no? Sa kanan na nga apil tag picture po sa atong takbayan unsay na ay ma-picture diha. Ang katikaran nato sa kakanalan, kadalanan, no? Ah, basta kapasinguan, padayon sila, buhat sila, no? Pasinguan ka itong i-schedule nila. Parayin sila, overtime sila. O niya, mawag hapon dito na dapit sa Pedilina, na anay ga kamulog butang sa mating, kay para makuha na po nila. Mabuhusan na nila, no? Oh, ato lang gihapon ni Apil, no? Dito sa Kuan City Hall. Doon ay kay sa City Hall, no? Na ay mo to nga patigay yun, no? Nga brand sa ato ang 7-Eleven, no? Na dito sa Kuan, no? City Hall. Wala pa, kamulo pa siya, no? Giplaster pa. Naporma naman hinuunto ang building. Wala pa, Kuan, mga muhandol kibali ni Ana, no? Wala pa nabutangan mga tao pero murag ready na siya ambot sa July, no? Sa 7-7 7-7 basi mo abrita ito dito alo ato ang 7-11 sa City Hall, no? Best the Lord kayo na anay dool-dool, no? Diya sa kuan. Masakop na siya sa dool-dool sa langihan, no? So, ano ito yung mga picture, no? Largo na kita, maghahanay na kita kay Bernice Villa karon. So, welcome kita sa ato ang pagpamalandong reporting. Punta diriya, manani ato reporting. Sa ato ang pagtuon lesson 12, Earth closing event. O gani anak kita sa last nga hugna sa iyahang simana, no? Further thought na kita, lesson review, no? Mga reporting na to. Friday's Marathon Lesson karon LOD tulog kita kaibusinal para sa itong mga promiser tulog kasabot ko para sa itong mga listener magkataon kita Bible study on a lesson study on the words Marathon Lesson karon Communion with God I will gospel sa Iptology edition 7 parts ato ang first part bago kita nga topic ko no sa itong stewardship o nakabat na to ang sabat nakabat ang sabat 25 pero wala na tapula na sila basa ani sa tuang chart no atong himahimayon kibali nga title a channel that always blessing flowing no ato na siyang pasahon sa English no tapos ani semana ang pagbisaya ug ang paghimahimay second part na to atong The Great Controversy distributed by verse pages sa chapter 33 paghihapon kita The First Great Deception o gang ato ang verse pages nga atong pagabasahon 535 to 536 no 0.1 to 4.3 nga 536
over 549.3 kibali. So daganahan pa ipanid no. Ato na siya basahon unya. Tapos ato ang third part atong devotional for all, ato gigamit ang list no nga numbers. Kay mag-edit mag kon marita ni. Mag-usap-usap ra pud ay na siya nga list nato diha no. So ang ato ang report from June 15 to June 21. Sa June 15, the gold of Christian characters. Sa June 16, the gift of speech. Sa June 17, educating the tongue. Og sa June 18, don't rattle yet. Sa June 19, fragrant in words. Sa June 20, loyal to one another. Oh, sa itong loyal to the one another, ang royal law nga wala kibalik kay matamay sa imuhang pananaw. Sa John 21, the power of truthfulness. Mao kana ang ato ang sentro karon. The power of truthfulness sa John 21. Oh, hanay na nato sa ato ang devotional. Tapos ato dahing kitang mga Sabbath call. Ato mga devotional per second og third nato nga part. Ug ang ato mga Sabbath call ang fourth, fifth, ug sixth nato nga part. So ato ang fourth part ang inverse. Ug sa ato nga channel ato ang ka-inverse. Philippines, sa mga inverse prints kuno kaya, no? Inverse prints na to, 4 PM. Matunghayan na to sila sa to ang Hope Channel. Og ang ato ang second quarter, Dagat Controversy. Lesson 12 na to nga series, The End Time, Moment of Truth. So, maokini ang atong mga gipangtun-an sa Saturday, June 15, sa portion nga intro, no? Gitaitulan, The Beginning of the End. Sa Sunday, June 16, sa portion nga NGS. And the title, The Final Contest. Sa Tuesday, John 18, ihang portion, mauna po ng ihang topic, no? And speak. So Wednesday, John 19, uy, malagi na butang, kuha man diri ang invite, no? Invite, sa title nga, Faithful to the End. Sa Thursday, sa Thursday, ang insight. John 20, gitaitulan, The Final Moment. O karon sa Friday, 21, mao iyang portion, mauna po ng iyang title, Inquire. So, mao ka na ato ang inverse ng atong pagkatunan karon, no? Ang inquire. Tapos, ano, sabat ko sa atong mga junior youth nga marag mahamtong. Ato ang second quarter, Unrequited Love. Lesson 12 na ito, What Legacy? Uy, ang coverage na ito sa atong mga pagtuon, no? June 15 to June 21. Atong memory text, Second Chronicles 33:12-13. Balik ko na ito sa basa unya, no? Og pagabasahon pagatunan unya sa ato ang Friday nga pagtuon. Ecclesiastes 12:1. Uy, 12:1, no? 12:1. Okay, kasagaran ting katulog sa tao, no?
12 uno, no? Ato ang 6th part Sabat Call sa atong mahamtong atong second quarter Drug Rate Controversy Lesson 12 na to nga series Earth Closing Events sa mga coverage na John 15 to John 21. Ani ang report? Mura puntag ko, Andre ba? Miss pa News Philippines, no? Ang commentary. Ato ang Saturday nga pagtuon sa June 15 nga dirisad naga series ang ato ang title gitaytulan Earth Closing Event. Og sa Sunday John 16 loyalty to God and his word. Sa Monday John 17 sealed for heaven. Sa Tuesday, John 18, whom do we worship? Ito na, ito na, worship. Sa Wednesday, John 19, the early and Lateran. Sa Thursday, John 20, the loud cry. O karon, Friday na itong pagtuon, side E, no? Ang father taught, manukad pataning natay, side B, no? Teacher's comments. Gasita and DHV kapag tuo pagtuo na to no sa kagabion pero kung dili mahimo di dili gyud sa scripting kay mao man yang ato ang pagmugna no nga kon gihapon siya long hours gihapon siya no kumakuha nimo kay diha magsugod ang ato ang pag kanang buluhaton sa scripting oh di matulog ta human scripting tulog. Matara po na ay matiwason sa ato ang presente na no. Nining ato ang paghimo na yun. Sa ato ang kuan man kita karon Friday no. So kasayad na kamuon sa ato ang bulhatun sa Friday no. So mauna ka na ato ang mga hanay atong mga pagatunan o kining atong pagtuon paghanay. Gihatod ka na to sa atong manunubos ang ato ang source, no? Our Lord and Savior Jesus Christ, God Almighty and the Holy Spirit, o gidiyugan sa grupong Adventist Youth Prayer Chain, ay small group sa youth, ang Power of 70, ang TMI con global, nga TMI, mga ka-involved, di ba global mga ka-involved, personal ministry, teks gospel dili ugang lam, legam tes missionary and preachers. Ato ang always pasalamatan, ato ang maggahom nga Dios. Nga nihatag pagid kanato no sa kahigayunan nga maga pamalandong kita no. Og una sa tanan gihatagan kita malipayong pagmata, di ba? Oh, wali pa yung pagbata niya, mga kaisoon na, no? Gihatagan kitag kahigayunan nga makapamlandong sa iyang pulong, mabulawanon nga pulong, pulong nga may gahom, pulong nga atong kalanon, no? Atong brand of life, o pulong nga atong elemnon, ato ang living waters, o ang bread for the soul, para sa mga prayer ninyo diha, no? You can rather pray than to listen. Nasa mo ano? Nga, maminaw ka. Ako minaw, anak. Magkampo na lang ko, no? So, pray for the soul. So, ato sad, pasalamatan, mga kahigalaan, mga kaigsunan, kay sila ato ang mga contributors, no? Ato sila nga, please, atong followers, likers, mga subscriber, sila ato ang tig-like, atong tig-heart, tig-tag, tig-mention, tig-share, makakapian pi sa atong mga video link, makasib sa video, makareview sa atong mga video, makasubaybay sa ato ang mga video, atong mga distributed, no? Atong distributed ang scripting, no? Ato ang recording, uploading na to sa Facebook,
og ang pag-live nato sa YouTube channel og ang radio online nato sa atong podcast og sa atong Spotify. So sa ato ang radio online podcast katong Spotify, nabutang na nato ang katong sa Thursday, no? So kini na po dayon sa Friday ang butukay kayo nabutang ito na kabiin na kayo ito nabutang, no? Tabang-tabang gid mo kuan kanang buluhat pula to, no? Ato mabuhat. So nabutang na nato kibali ang ato ang mga episode na to sa mini nga semana, no? Gikan sa expanded sundown hantod sa Thursday, no? O niya pagamugnaon, no? Ang ato ang mga nga distributory sa ato ang scripting dire sa ato ang cap notes nga natay mga collaborators, mga gadget, mga godly man. So natay mga collaborators diya, no? Huwag maghimo pagkikita sa ato ang Facebook, no? Magkahiwalay atong devotional o Sabbath call with graphic interchange format con GIF. Di na tutapok kon sa atong website nga blogspot.com. Mauni ato ang display sa ato ang video, no? Kay man sa atong article ato ang basahon, no? Ug man ato ang pagluto sa atong kalanon. Kung nakita yung basahon, di natay pagahusayon karon. Kay priority kita karon, no? O kiri ka na ito mahusay sa ato ang pag-recording, no? Nga madawat na ito ang minsay sa ato ang buhing Diyos sa masinsinan kayo. Og ato ang pagluto sa ato ang kalan-o, no? Nga maong kini nga ang duha ka oras mahimong tibok nga adlaw hangtod sa gabi sa ato ang katulogon. Og ang ato ang greetings kay naa naman kita sa Friday morning. Duha na pud ka adlaw, no? Tibok nga adlaw karon pag Friday duha ka adlaw. Diba? Happy Friday kita mga higalag mga kaisunan, no? Sa 21 sa Friday. Og happy preparation day na kita. Ato greetings. Greetings, no? Happy gising, diba? Happy worshiping. Happy praying. Happy devotional, no? Happy reading sa inyong mga books and mga kuan ato ang mabuko prophecy, no? Tapos kalan una dayon kita sa physical, no? Happy pamahaw, paniudto, panihapon, no? Pangisnak, panginutubig, pangatulog, no? Oh, ang ato ang greeting sa adlaw, no? Good morning, good noon, good afternoon, good evening, hantod sa good night. So mao nang naagi na siya nga mag-greeting kay diha nato na mapaminawan, no, ang ato ang kalan-o ni ana nga mga pag-greet, no. Kung dili man kana mapaminawan, di na ay lain ang ato ang ipa-play, no. So mao na siya nga ang ato ang mga pag keep kibali, no, pag keep, no, sa ato ang mga nakatunaan sa pulong sa Diyos, no? Keep, no? Recording is keeping, no? Makakip, no? Ugdugang pa nga keep ang ato ang pag-upload, no? Pwede na magsilbig sa imura na taman imong files, i-upload ni muna para na kay pack-up dito sa online, no? Mga ato siyang i-upload sa ato ang Facebook ay naka-album ka na, no? Ato na i-upload ato ang video dito ra ka na. Kung ma-upload ato siyang i-share sa ato ang mga page sa group page, may web, Twitter, Telegram,
sa ato ang mga May Day, no, maghimo rin kita ag abangan, no, sa mga take away nga inyong nga tun-an mo na siya itong mga abangan. Dili kay wa pa muna ka paminaw, no, naminaw na mo para maka kuan po kamo unsay atong abangan. No, atong abangan, maghimo po dayong kita sa ato ang reels, sa ato ang long video, atong tipik sa kinatibukan, o maghimo kita ang IMG message, ato ang mga QR code na ito nga mga post, no, ang cross dito nga ito ang dinosaur post. So haman sa ato ang Facebook, halos magsunod raman na sila, no, sa ato ang Facebook o sa ato ang YouTube channel, no. Subscribe, follow, like and share sa ato ang YouTube channel, no. Or search, make history, no. Ato ang account Bible Reading Marathon Journey 2022. Og ang ato ang live time nato dili live nato nga premier 10 a.m. to 12 high noon. Ang ato ang pag live, humano pag live kay online man na maminaw pa kita offline ay dayon kita maga paminaw sa uban. So, human sa ato ang YouTube live. O sa atong YouTube na atong update, no, dili pa kita magabot pa kita kagabi o no para sa ato ang pag-offline nga prime time nightly review 10 p.m. to 11 p.m. O human sa atong YouTube nga live YouTube channel, YouTube lang yapon, no. YouTube lang yapon, YouTube music, no. Ang ato ang ambot gukdo na na nilang Spotify, no. Ang YouTube music na pud ang murag mukusog. So ato ang YouTube music ug ang ato ang Spotify, subscribe, follow, like and share, make a playlist sa atong account, no. Experience Darkster podcast channel sa inyong mga Spotify, no. Ma-add ato ang account ug sa ato ang YouTube music ang RSS atong i-add, no. https://anchor.fm/s/d40d4e4spodcast/rss. So inana ma-add ang ato ang account sa ato ang YouTube music, no, through RSS. So mana na ato ma-distribute, di na kita maglangan kay birilangan na kaayo, no. Magsugod na kita ang naa sa kwarto kung makain mo siya pag luhod. Luhod, no? Get your Bible and put in your heart. O magampo kita, magampo ka mo sa personal, no? Secret nga prayer, silent nga prayer, sincere nga prayer, prayerful, magampo kita sa pagsugod. Amahan na mo nga naa sa langit, pagabalaan nun unta ang imungalan. Panhi ang imong gingharian, pagabuhaton unta imong kabut-on dinhisyuta maingon sa langit. Atay kami karon sa pagkaon namo sa gidlaw, pasaylo a kami sang mautang mayon sa kami nakapasaylo man sa nakautang kanamo. Ayaw kami itugyan sa panulay kundi iluwas sa kami gikan sa dautan. Kay mo ang gingharian ug ang kahumimaya hangtod sa kanturan. Amen. Yes, welcome kita sa ato ang first part. Tune in ang ato ang first part. Mga gaday, tune in. Ulahi. First part na to. Stewardship devotional para sa itong Monday Council kung isis ang promiser. No? Ang title, A Channel That Always Flowing. Uy, The Channel That Always Flowing, no? Ambot ning channel nga gigamit man ning naay channel sa TV, naapoy channel sa kinisa blessing, no. Oh, di pa ay tag channel we ngalo lilala la nganong naay channel sa TV, naapoy channel sa kwan
sa flowing, no? So, ang channel, gasilable siya sa chan tapos nail. Oh, transition. Channel. A length of water wider than a street joining two larger areas of water, especially two seas. Oh, sa water ga. Example, ihang noun diri sa channel, no? Nga magkatagpo ra na siya, bising asa parihirag kanang dalan pero magkatagpo, no? Mawan channel ra gihapon siya, no? A band of frequency, pwede rin siya matawag nga channel sa tubig. Sa frequency, parihara po, a band of frequency use in radio and television transmission, especially as used by particular station. So, diri po na ang channel sa radio, television, no? Mabinang sa YouTube channel na himo siya po nga channel, no? Ang verb direct toward a particular end or object, advertiser channel money into radio, or a person serve as a medium, ano rather na yura, medium for a spirit. She was challenging the spirit of Billy Holiday. Ah, medium di ay na ay similar sa channel diri. Which word is similar to channel? Unsa ning pili, Andre? Sound, stand. Sa stand man siguro, no? Kaya ang sound, marag ko naman na. Be? Correct ba? Narong sound di ay. So, a channel that always flowing. Basa kita sa English, no? Karon. Wala tayo emphasize. Na yung mga pa-santop gamay kung atong ima. Kuan. Og ato ang basahon. Dili na kita sa Matthew. Tune in na sa atong paragraph sa Matthew. Matthew 25 og 29. For everyone who has, more will be given, and he will have abundance. But from him who does not have, even what he has will be taken away. Grabe kinainana nga ko ano. Muna naagin ay word nga, paningkamot, di ba? Bisa ang ginugin mo paigo, pero naagin ang word nga, paningkamot, no? Kay kung wala ko no imo ko hot doon ang gid ko no imo ha, no? Even that he was still, no, be taken away, no, but who him who does not have, no, wala na gani, no, kay kato ka ng parable of the talent nga iyang gilubong, no, even that he has well be taken away, di ba? Ikuha o kito na po ihatag sa daghan. Grabe na murag. Kinana murag ipakita ba nga na po ipagka-ampir-ampir sa talento, no? Nga kung di mo siya gamitong dito ipasas daghan. Dito na dahil sa kuan. Kanang saktura, nakakuan og medium, no? Oh, kada na siya. Pasantop na siya. Mag-emphasize pa kita sa sunod, no? Basa kita in March 23, 2021. The 400-meter fighter ever given go stuck in the bank of the Suez Canal, blocking the passage of all ships trying to cross the canal. And Suez Canal was conceived by Ferdinand De Legazpi, uy, maraming lagi nag-Pilipino. Ferdinand de Lesseps. A prince, businessman and diplomat
and took 10 years to work. Between 1859 and 1869. 10 years siya nagtrabaho, no? To be completed, more than 1 million Egyptian work on its construction. The ever-given incident had a major consequences. As 10% of international maritime trade passes through this route, just about 120 ships loaded with 26 million tons of goods remained black during the days the vessel was grounded. Losses exceeded 38.4 billion nga dollars. Approximately 400 million dollars and our shoes is the fastest shipping route. Ay mo to no ang shoes ship dito siya as the fastest shipping route. Uy, is good day kaya pong tagbarko no? To the Middle East and Asia from Europe. An alternative route would add up to 15 days of sailing. Anadiyay na siya, no? Nga Middle East nga ship mo rope siya, no? Pero sa Middle East man, no? Ang iyahang pag-shipment, ship niya. Middle East kuno to Europe, mudagan og 15 days. So layo siya, no? Of sailing and increase the cost of transport between 15% and 20%. Sometime a similar problem happened with our faithfulness. It is possible that the channel of our donation is blocked by our infidelity. Infidelity, distrust, or because we want to give our offerings only to local project through regular and untargeted offerings. Resources can reach every part of the planet, bringing salvation to all peoples. See the following quote from Elijah 1. The Lord does not purpose to come to this world and lay down gold and silver for the advancement of His work. He supply men with resources that by their gifts and offerings they may keep His work advancing. And one purpose above all others for which God gift should be used as the sustaining of workers in the harvest field. And if men will become channel through which heaven's blessing can flow to other, the Lord will keep the channel supply. Mabasa sa Council on Stewardship. When you decide that given percentage in your income should be given regularly as a promise offering, you may think that you're giving too little.
However, if we all do the same thing, as a steady stream of sources, will water of the gospel seed that has been planted by our faithful missionaries. By well bless what we give, and our offering will go far and surround the world with a message of Jesus' love. Huwag appeal, let us ask God that nothing block the channel through which His blessing pass through us. Uy, ampo kita no, nga walay makablock kuno sa blessing para makapadayon ang ato ang channel, no? O blessing. O ang mga blessing, no? So, mauna ka na ang ato ang first part, ang atong stewardship nga devotional. Malargo na kita sa atong youth devotional, another nga pagbasa, tune in sa atong paragraph. No, the great controversy. So, atong pagbasa sa verse 535.1 to 536.3. Sa chapter 33, the first great deception. So, nagkanayon diri ah. How are pugnant to every motion of love and mercy, and even to our sins of justice. It's the doctrine that the wicked dead are tormented with fire and brimstone in the eternal burning hell, that for the sin of a brief earthly life, they are to suffer torture as long as God shall live. Yet this doctrine has been widely taught and is still embodied in many of the creed of Christendom. Said, a learned doctor or divinity, the sight of the hell torment will exalt the happiness of the saint. However, when they see that who are of the same nature and born under the same circumstances, plague and such misery, and they saw these things, it will make them sensible of how happy they are. Another use these words, while the decree of reprobation is eternally executing one of the vessels of the wrath, the smoke of their torment will be eternally ascending in view of the vessel of mercy. Oh, instead of taking the part of this miserable object, will say, Amen. Hallelujah. Praise ye the Lord. When in the pages of God's word is a teaching to be found, well, the redeemed and heaven be loose to all emotion of pity and compassion and even to feeling of common humanity, are just to be exchanged to the indifference of the stoic or cruelty of the savages? No. Such is not the teaching of the book of God. Those who present the views expressed in the quotation given above, many be learned and even honest mean, but they are deluded by the sophistry of Satan. He led them to misconstrue a strong expression of Scripture, giving to the language the coloring of the bitterness, the malignity which pertain to himself, but not to our creature. As I live, saith the Lord God, I have no pleasure in the date of the wicked, but that the wicked turn from his way and live on here.
Parmie from your evil ways, for why he had died. Mabasa sa Ezekiel 33:11, no? Hanggang sa attorney, no? What would be gain to God should we admit that He delights in witnessing unceasing torture, that He is regaled with the groan and shriek and implications of the suffering creatures whom He holds in the flames or of hell? Can this horrid sound be music in the ear of infinite love? It is odds that the inflection of endless misery upon the wicked would shew God's hatred of sin as an evil which is ruinous to the peace and order of the universe. O dreadful blasphemy, as if God's hatred of sin is the reason why it is perpetuated. For according to the teaching of these theologians, continued torture without hope of mercy madden its wretched victim, and as they pour out the reeds and curses and blasphemy, they are forever arguing their loads of God. God's glory is not enhanced by those perpetuating continuality or continually increasing sin through ceaseless ages. It is beyond the power of the human mind to estimate the evil which was bent over by the heresy of eternal torment. The religion of the Bible, full of love and goodness and abounding and compassion, is darkened by the superstition and clothed with terror. When we consider in what pose the colors Satan has painted the character of God, can we wonder that our merciful creature is feared, dreaded, and even hated? The unfailing views of God, which have spread over the world from the teaching of the pulpit, have made thousands, yes, millions of skeptics and infidels . Oh, last nga paragraph sa atong dagiti controversy nga pagbasa nato karon nga atong gihan ay the theory of eternal torment is one of the false doctrine. Ah, mauray na nga itong topic of eternal torment. False doctrine. That's a continued constitute, no? The wine of the abomination of the Babylon of which she make all nation drinks. Revelation 14:8-17. Pagid no nga presto the ministers of Christ should not accept this harsh and proclaim it from the securities as indeed a mastery. They receive it from room as they receive the full Sabbath, through as has been taught by the great and good men, but the light of this subject had not come to them as has come. They were responsible only for the light which shone in their times. We are accountable for what we shine in our day.
if we turn from the testimony of God's word and accept the false doctrine, because our father taught them, alaka, we fall under the condemnation pronounced upon Babylon. We are drinking of the wine of her abomination. Diba? Katong come out, ligi ka mag-come out kay diri ka, maminaw ka, no? Diri ba po, di mo hapong kadugo, no? No? Ligi mo makagawas, parihagin mo dunga, no? Nga masok ko ang Ginoo. Humana kita sa The Great Controversy, diri kita sa Devotional for All in Heavenly Places. Ah, oh, gamit na itong mga devotional, no? Gigamit na ito gain na sa ato ang dawn o sa ato ang sunrise o kabon ang Hunyo 21, no? Hunyo 21. Tune in ang mga paragraph. Malimtana, gadget, paminaw. Tune in paragraph. So, welcome kita sa atong pagtuon Devotional for All in Heavenly Places, The Power of Truthfulness. Sa John 21, ang atong memory text, Proverbs 12:19, the lip of truth, ambot ng ihang kuan, lip, rakuno, anong wala mo nabot ang anag is, the lip of truth shall be established forever, but a lying tongue is but for a moment. Kompleto ba na? Tanaw na ito at tuon na ito at sa iyang kuan. KJB. Be, atong basaw na ito. Makita kita KJB, Proverbs 12:19. KJB. Maumang kita ini dalip ramang kita ini diri ah ang lip dalip of truth shall be established forever, but a lying tongue is but for a moment. Oh, dali ra kuno ang lying tongue, no? Pero ang lip of truth, umani ang gaagpat, no? Ang away ang lip of truth ug ang lying tongue, ah, may imo diha higala, no? Atong memory text diri sa Bisaya. Nagkanayon sa Proverbs 12:19. Ang habil sa kamatuoran naga pagaligunon sa walay katapusan. Apan ang usa ka baka kong dila o malagi lamang. O ang abir kuno sa kamatuoran, no? Pagaligunon. Sumaday na siyang leap, no? Ngabil, no? Pagaligunon sa walay katapusan. Pero ang sa baka kong nga dila, no? Laing tang, no? O malagi lamang. So palayan kita kay isa ka oras na, no? At basahan niyang padasig. There are those who have so closely identified themselves with the truth that nothing, not even martyrdom, and they could sever them from it. Those who would evade the truth by silence, bearing to offend someone else, testify to a lie, playing fast and loose with truth, and dissembling to shoot the opinion of someone else.
even the shrek of feet. Let us despise, falsify. Let us never be a word or act or by silence dissipate a lie. Grabe ginang testify a lie. Malingaw lagi ka ato ang reels nga kanang tripan sayang amo no. Di ko sagot sa kuala gino ka. Siya way mo pasanginan, nakibali itlog unya. Iligid niya sa lamisa, mabuak, no? Ma, eh, musumbong na ito, marag kuan ba? Marag ang iyahang anak, duha iyang anak, duha ka brother, no? Isa ka iro, isa ka katong tao, no? O singgit niya siya, mama, gibuak ang kuan, ang itlog sa iro. Suko, yun, di usugot ang iro. Maglalis na nito. Aw, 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 aw. No? Kaya di siya kuan nga, karagipasangin lang siya, no? Til alay ba sa dagang kahit nga mga senaryo. Tripa niya ang iro, no? Oh, may pang iro, di mo sagot nga siya mo'y mapasangin lan, no? So, diri pa ta sa punto, no, nga, let us never by a word or act by silent testify to a lie. Ah, napaganit. Sige, pakita nga kuan. Naglalis lagi sila atong parot. Ang parot ng amo, ikaw ha, gano'n magi ka nga. Di magi ka, patuo. ang parot sa... si aligong parot, di mo minaw. Musukulo, no? Di ba? Oh, ay, pagparot ka mo pa siya, kuan, usukul, no? Nga di siya, ba? Kuan. Wali ka na, tigtan ang tungkol, lagi katawa kay mo, apil o kasama ang parot. Magkasama nga mo, sama mo siya, gayo. So, palahin kita. All who make and truthful statement are serving him who has been a liar from the beginning. Let us be on our guard against and trust and truthfulness which grows upon him who practice. I say to all, make truth your character, be true your beat. What are we all prevarication ako yung mga word. Palapay ko ng prevarication and exaggeration. Never make a false statement for the sake of your own soul and soul of others. Be true in your utterances. Never speak or act a falsehood. The truth alone will be repeated. A firm adherent to truth is essential to the formation of Christian character. It's under for having your loins girt about with truths and having on the breastplate of righteousness. Ephesians 6:14 armor. Madaya siya, no? Put your whole armor, no? Who utters untruth sell his soul in a cheap market. As falsehood may seem to serve in emergencies, he may make a business advancement because he gained by false hope that he could not gain by perjury. But he finally reaches the place where he can trust no one. Himself a falsifier, he has to confidence in the word of others. There is absolutely no safeguard. Uy, palik sa butaning, wala ko no safeguard, no? Pero nai sabon nga safeguard against evil, but
No man can stand firm for right in whole heart. The truth does not divide. There's only one power that can make us keep us steadfast, the power of God, imparted to us through the grace of Christ. So makaparok ng pinagi sa grasya sa Ginoo. Connected with Christ, human nature become true and pure. Christ supplies the efficiency and man becomes a power of good. Truthfulness, integrity, an attribute of God. And he who possesses these qualities possesses a power that is invincible. Oh, diri na no, nindot no, ang truthfulness and integrity, mana ang attribute sa Ginoo. So kung maawat nimo ang attribute sa Ginoo, no, possesses a power that is invincible. Hinaot nga, maampo nimo higala, maplikar nimo, no? Pwede lang ingon nga, maplikar kundi maampo pa nimo, no? Ang natun-an nga, makuha nimo ang qualities, no? Nga makaposesis siya power nga invincible, ang attribute o kinaiya kibali sa Ginoo, no? O mana kita sa atong devotional, atong first, second, third, mana atong devotional. O fourth part na kita. Ato ang mga sabat ko lang, fourth, fifth, and sixth na itong part. Sabat ko lang kita sa ato ang end verse, no? Fourth part, 4 PM, unya, ato ang ka-end verse Philippines, mga ka-end verse Prince, no? Malantaw sila sa ato ang Hope Channel. O karon ato ang pagtuon sa inverse second quarter of controversy lesson 12. The entire moment of truth. Uy, gadget. Gamitan na imong kuan. Application, no? Sabat call and PM. Ma-download sa Play Store. O ato ang browser, i-browse. sabat-school.adventic.io. Pakitaon ninyo ato ang lesson 12, no? Katong sa inverse na ito nga, the great controversy. E-click ninyo ato ang Friday dire sa inquire. Oh, tune in, gadget. Tune in, gadget, sa ato ang kuan portion nga inquire. So, naka-tune in na kita. Mga inakitag kaalam sa paghusay sa mga pangutana. Mag-ampo kita, Father God in heaven, open thou mine eyes, that I may behold wondrous things out of thy law. Amen. So ato basahon diri ano ang Friday, John 21, sa itong inverse, inquire kini, minsan pa, nga itong malantaw ang ato ang kining handuraw, no? Sa iceberg, no? Nga, dili lang kadako sa ilalom ang iyahang dakong bato. Dili sa ibabaw, gamay lang, no? Pero sa magani mo, bungkag ka diha. Oh, kini nga ito ang inverse. Kaya wala magin ni gihawi dan amot nabay. Nabay ka inverse ato ang kuan karon, no?
Kaya kung naiga-inverse din na ipag-review sa kada Sabado, no? Pero kung wala, wala kita review ani kada Sabado. Dito tahamtong datalargo ang ato ang pag-review, no? Pero okay na po kayo naatay inverse, no? Kada adlaw. Ong diri ang ato ang paghusay sa Bernes, no? Inquire, share, and cite from this week memory verse and Bible study as well as in discoveries, observation, and questions with your Sabbath school class or Bible study group. Consider this discussion question with the rest of the group. Oh, apil-apil lagi mga group po, no? Ato ang mga ka-inverse na ito nga mga friends, ilhapon na yung pag-ahisgota, no? Ang ato ang inquire. Mudubol, diri sila mudubol sa kuan, sa katapusan na sa Bernice. Di sila mudubol sa ilahang kanang buhay na mano nila ba, no? Pag Lunis, di sila mudubol, isa rin ang tapikon, no? Muna nga, behind sila, no? Bihan sila isa kaadlaw, dire nila absent sa kuan sa Bernes kay tapukon nila ang Tuesday ug ang Friday, no? Kadto kay baling insight, no? Ug ang inquire, no? So ato na yung usayon ng mga pangutana ug ang pangutana, no? Patayin mo kay depende na sa kinabuhi ang pangutana, no? Ilhang mapagtubag, no? Depende kaya pon sa kinabuhi, no? Mao nga, kung kaya patubagon nimo sila, okay na siya, no? May para dili magkinapiyahay ang ato ang mga tubag, no? Nakalain-lain po ang mga opinion, no? Sa iyahang pag-absorb kibalis mga utana, no? So, ang unang pangutana, why is keeping the Sabbath versus Sunday about so more or so much more than just a day? Oh, ang pagkeeping kuno sa Sabbath, no? More than just a day, no? Or special ang Sabbath. Special man na sa Ginoo, no? Mga ato siyang i-treat as special, no? Huwag ato siyang i-treat nga special from God, no? Dili kay gideclared na na sa inyong leader sa simbahan, no? Gihimo na na siyang special. Nawala ang ka-special nga gihatag sa Ginoo, no? Kanto ginong tanang special nga gihatag sa Ginoo, no? Diba? Ang ato ang i-special, no? I-more than, no? Pero naman ko'y special sa Sunday, no? Kay mabutang magina siya sa kuan. Di man dapat na siya laliso, no? Family day, no? Ma-family day man na nila ang Sunday. Pero dili dapat siya worship day, no? Diha mo, selos ang Ginoo, no? Kung himuon pa ni mo nga worship day ang wala gihatag sa Ginoo nga worship day, no? Diba? Labi na imuha pag yung iagpat nga special pag yun siya nalagihatag sa Ginoo nga special, maghimo pa kaglaing special. O unsa ka businessman, kontra ka business, diba? So nabangutan na, how should young people prepare for when the mark of the beast will be enforced? Uy, ang preparedness ko, no? Nga ma-prepare ka sa, di ba, sa mark of the beast. So, mauna, no, nga karon naghihapon, no? Ang adlaw sa kalawasan, karon na, ug ang adlaw sa pag-preparation, karon na po, no? Para ma-prepare kita. Di na magpaulahi-ulahi, no? Ato aswituhon yun ang ato ang manluluwas, no? Nga ato ang kasaligan, no?
nga dili kita malinglang kay daghan manggawas, no, nga mga piki nga mga propita, piki nga Kristo na pani markas mapintas nga mananap, no. Diba, katong safeguard ko, no, no, manangana ay mga pag-ampo na mga pag-suhito na to sa ito ang Ginoong Diyos, no? Nga makatuon kita sa iyahang pulong. Oh, so na pangutana, why should we wait to engage in evangelism until the latter rain falls? O nga, no, kuno nga magpaabot kita, no? Until the Lateran falls. Apil gina siya nga padasig sa ato, ano, kay munang mga senaryo, no, nga naay pagpaabot, di ba? Nagapaabot ka sa second coming of Christ, ang Lateran, no, Holy Spirit Kibali, no, para mao gina siyang nindot nga magamit ka sa Ginoo, no, nga nanakibalay gahom pareha sa mga apostoles nga nahimo nang mapuslanon ang ilang pagbuhat sa tong gireport nga naa sila'y 3,000 nga ma-convert, no, di ba? Motor and powered naman to siya by Jesus Christ, no, mana siya ang nakanindot, no, kung kuan ato ang Lateran. Sunod, how can we learn faithfulness today, especially in the small things? Wala kang faithfulness na dapat ipakita nga maglilinis na daw sana iyan kakuha o 1 million, no? So yang gi turn over gi pahibalo niya, no? So mana po na ang mga faithfulness, no? Nga may advantage sa faithfulness, no? Nato isa ka vlogger nga iyang content manghatag siya ka ng phone niya kay kanang kung good, klaro ko kayo nga kanang ihanggi palit sa kuan shopping mall, it's a kibali niya sa tao ang karton nga na isel na ay kanang iPhone. Oy, nay nahulog nga karton, oh, ako po na itong kuan nga ako na, di ba? Ihatag man po niya, no, ako na, no, ato daghan to nga ihanggi eksperimentuhan nga mga tao nga itagak niya ang karton. Kanya kuha unda yun sa bising dili iya kay na ako no siyang portion, no, ako na, no. Pero nakakuan to ang isa nga ayan nakapasal sa iya ang experiment, no, nga gitagakan niya og cellphone or kwarta ba to niya nga di na ako, no. Yan isya na di gid ko no iya ha, no. Di niya dawaton pero kay mamanto ang content manghatag magto siya nga ni tubag siya nga sa iyang kaanis gihatag siya ang kwarta o gihatag pagid sa iya ang cellphone, di ba, na double, no. Sumanang unsa ka naiganti sa mga people, di ba, so experiment ra gani, no, unsa pa ka sa Ginoo, no, kung people ka sa iya. Sunod na pangutan na, have you seen church and state mingling in recent years? Naman ito istorya man ito nila, no? Nga nakakontrol ang church kipalish, no? Mabitong na ay mga persecution kay na kuan man, no?
Sunod na pangutana. Should also honor God Seventh-day Adventist or Seventh-day Sabbath. See themselves as spiritually superior to other Christian who do not. Why or why not? Uy, superior. Di mapunan mo i-continue na superior, no? Kay Chris Raman Kiyot, sa grasya raman po na sa Ginoo, no? Mga po na ipanawagan nga come out, no? Pwede kayo, di nung ipanghinampo nga, kami ragi maluwas kay kami ragi, no? Di ba? Ang imulang yung itudlo, ang itudlo sa Ginoo, di ka magpakapin, no? Sunod na pangutan na, how can we guard against feeling spiritually superior to those who kept Sunday instead of Sabbath? O, maun natong patayan, no? Nga dili po ta spiritually superior, no? Bising na atas kamatuoran, no? Wala kayo pang hinampo kay grasya ra paya sa Ginoo, no? Pero mapod ni, no? Wala kayo pang hinampo, di po ni mo ipabarog ang sayop, no? Mo tarong kikap pagtuon sa pulong sa Diyos, no? Sunod na pangutana, what the Holy Spirit rule and character transformation and evangelism? Oh, Holy Spirit rule na ganitigi ko nga kanang di na mo mapalaka unsa ipang sulti ko, no? Kaya ang Ginoo o ang Holy Spirit ang murul niya, no? Siya kibali ang mudikta naman na siya ang kwan sa Holy Spirit, no? Nga atong mga pamulong nga, di ba? Ato ang iampuhin, no? Nga ang Holy Spirit kibali, no? Labi na niya ito ang kung pagpakailap na to sa maayong balita, no? Nga, out of self na siya, no? Ang Holy Spirit na kipali, no? Diba? Muna ang rule, no? Matransform ang evangelism sa evangelism. Kanang gisulti man to ni, diba, inana, no? Kanang importante mo guna siya, no? Kanang muhatag ka credit, labi lang ang mga quotation, muhatag ta credit, picturean pa na pa'y picture sa tao, no? Kaysa normal na siya, sa formal na siya ba, di ba? Nga ma-recognize ang tao nga kapamulong. Pero ang kuang ginong tana, largo na siya, no? Ang ihang credit ana sa Holy Spirit, di ba? O sa Ginoo. Ipadako naman po na nimo ang tao siya gasulti, no? Na ay Bible verse nga quotation, tao ang nakredit, di ba? Pero sa formal na siya, no? Pero kung sa Ginoo, no? Dapat makredit ang mauto, no? Ang rule, no? Ang rule kibali sa Holy Spirit. Mabaya itong ipamulong gidri, ano? Nga gihatod kini kanato para iya ang rule way ato, ah, no? Naday rule nato. So, sunod nga pangutana. What are some ways Jesus his character and the importance of healthy relationship with him be better integrated into our evangelistic preaching or on prophecy? Oh, what are some ways, no, Jesus' character? And the importance of healthy relationship with him
better mo integrated pagyod evangelistic preaching and prophecy. So marga pun gugma, no? Gugmas Ginoo, gugmas isig katao, no? Ang pagtapang, di ba? Evangelistic, ipahibalo, ipahimang, no? No? Ipalikay, kay na ay come out, di ba? Kamatuuran ang mudaog, tili ang bakak, no? Kay lumalabay lang ang pakak, no? Oh, pang last na ito nga pangutan, ha? How does the final contest reveal some of the core issue of the great controversy? Oy, final contest nga ma-reveal, no? Mana nga ang Ginoo ang nagmadaugon, no? Magmadaugon. May kanta nga sana, where is thou sting, no? Kay kana man ang pildihon ang kamatayon, no? Mao na ang gihatag nga silot sa Ginoo sa dihang nakakaon sila Adan ug si Eva, no? Sa ipinagbabawal na prutas katong pag-ila, no? Sa maayo ug kautan, nakasala sila ug mauto ang parusa, no? Mamatay gayud ang tao, no? Ug mao po na ang kontra nga pildihon, no? Nga wala na ikamatayon, no? Sa iyang kadaugan. Di ba? Wala na ipaghilak. Wala na ikaguol, di ba? Kay pahiran kibali sa Ginoo, no? Ang mga luha o mauna kadto, no? Pati ang kamatayon, ikot sa kamatayon, no? Mawala na po na siya nga uso, no? Kana kung magmadaugo, no? Ang ato ang Diyos, di ba? Magmadaugo na siya sa iya nga panahon, no? So, humana kita sa pagpanubag, kamo panubag mo sa mga pangutana, mga higalag, mga kaisunan, mga classmate, mga ka-inverse friends, no? Mularggo na kita sa ato ang PIP na ito nga part Sabbath School sa ato ang mga junior youth nga murag mga hamtong ato ang Cornerstone Connection. I-tune in na sa Cornerstone Connection. Ato ang second quarter Unrequited Love Lesson 12 What Legacy? Kabi rin sa ito, John 15 to John 21. Atong Memortik, 2 Chronicles, 33:12-13. And his disgrace. Exalt the favor of the Lord, his God, and humble himself greatly before the God of his ancestors. And when he prayed to him, the Lord was moved by his entreaty and lessened his plea. So he brought him back to Jerusalem and to his kingdom. When Manasseh knew that the Lord is God. So kana nga teksto ang nindot po nga pangpadasig, no? Nga bisan pag nidagan nag 55 nga kadautan ang imuhang pagkinabuhi, pag dumala pag yun sa katauhan kay hari ang ato ang topico diri sa Manasseh, no? Pero gidungog ko no iyahang pag-ampo, no? Di ba? The Lord was moved by his entreaty and listened to his plea. Og naluwas sa gikuha ko no siya gikan sa kamot sa kaaway og nagapalik siya sa Jerusalem. Sumana nga di kita magpaluya sa pag-ampo, no? Ah, di ginadunggo na imong pag-ampo diha sa Ginoo, no? Wala, no? Kay dili kang Manasseh, no? Bising unsa siya kadautan sa dihang nag-ampo siya sa Ginoo, gidungog, no? So ato basahon ang Friday
Okay, pabasa 3 ang Ecclesiastes 12:1. Mo ba ning whole duty of man, no? Ang 12:1. Ang Ecclesiastes chapter 12 verse 1. May tatag kay JB? So nagkana yung 3A, ay mo may remember thy creator. Ato na siyang ukabon sa Bisaya, no? Nagkana yung 3A, remember now thy creator in the days of thy youth. While the evil days come not man din siya, no? Di pa mo abot. Nor the years draw nigh. Oh, ang iya pag years, no? When thou shall see. Look, guys, good man din siya ko ano kanang panahon, no? I have no pleasure in them. Kulang ni ato ning basahon, no? Sa Bisaya para kompleto. Ecclesiastes, sinulat mo na yun ni maalam, no? Na King Solomon. Very sunod kibali sa Proverbio, no? Ecclesiastes 12. Ono, no? Ato abasahon, no? Hinundumi usab ang imong magbubuhat sa adlaw sa imong pagkabatanon. Sa dili pa moabot ang dautan nga mga adlaw, mao kibali ning mga warning, no, nganay mga panahon nga hinumduman kuno ang magbubuhat or atong Diyos. Sa dili pa moabot ang dautan nga mga adlaw, di ba? Og ang magasingabot nga mga tuig. Oh, apilang mga tuig, no? Sa diha nga ikaw magaingon, ako walay kalipay kanila. Sa dili pa ang adlaw ug ang kahayag, ang bulan ug ang mabituon. Pagangit-ngitan og ang dag-om mubalik sa tapos sa bulan. Sadlaw nga ang magbalantay sa balay mong urog og ang mga taong kusgan magyukmo sa ilang kaugalingon og ang mga maggagaling muhunong tungod kay sila tiyutay lamang o kadtong manambo sa mga tambuanan pagangit-ngitan. Uy, sumpay man, no? O ang mga pultahan pagatak umon diha sa kadalanan sa diha nga ang nahunog sa paggaling mahinay og musanay mubangon tungod sa tingog sa usa kalanggam langgam og ang tanan nga mga anak nga babay sa huni paga paobson. Uy, kamo na lay padayon og basa, no? Basta mara na ang gipapunto, no, nga hinumduman ang magbubuhat og creator bisig na siguro nga mga circumstances nga panahon, no? Naskadautan, wala skadautan, magasing nga but, unsa ka managipadasigan sa atong maalam nga
magwawalis nga si King Solomon ang Ecclesiastes, no? Dilang kay hinumdumi ang adlaw ipapahulay, kundili hinumdumi ang Creator, di ba? Remember now thy Creator, di ba? Sumana ang gipa santo kanato, no? O balik kita sa pagbasa sa insight. Reflect on the three kings referred to in this lesson and consider how God labored with each of them to different ends. Consider the many ways God has labored with you, presently prompting you to deeper devotion. Are you listening to His voice? How are you going to respond? The week's reading, Prophet and King, or Royalty and Ruin, sa chapter 32, Royalty and Ruins is a special adaptation of Prophet and King, created for you. Ang sa libro, kibalik kung basahon ni mo ang Prophets and Kings nga libro. O niya, dito gid sa chapter 32, gitaytulan nga Royalty and Ruins, no? O magkuno to ang adaptation sa Prophets and Kings nga created for you by Ellen G. White, no? So, napa-website dili akong adtuon ni mo ang cornerstoneconnection.net, no? So, manag kita sa atong sabat ko, sa atong junior youth nga murag mahamtong. Bira kita sa atong last nga hugna sa atong sabat call, no, asa mga murag hamtong man to karon, mga hamtong nagyod, no? Mga hamtong, no? Welcome na kita sa atong Bible study on a lesson. A study on the words. Marathon lesson karon, communion with God. I will gospel sa Heptalogy edition con 7 parts. Ato ang textual audio video visual aids na to nga presentation. Gamita to nang kalamito, no? Ang ato ang lesson nga hard copy o kabon ang ato ang lesson 12 kay Father Tut na ba kita, no? Tapos tune in this Friday, John 21. Oh, gamit po natong masub copy, no? Atong PDF application, madownload sa itong Play Store, Sabat School and PM. O niya, sa browser po, browse, no? Sa browser, sabat-school.adventic.io. O niya, i-click, no, ang ato ang lesson 12. Tapos i-click po na yun ang ato ang Friday. Ang Father Tut, magkita na po itong langgam nga gadalag salag wa katugpa. O kadalag sagbuto pagid sa katugpa. So welcome na kita mga magtutuon sa pulong sa Diyos, learner of the scripture, mga kapaglaom, kamalandong Brendan and friend, minahaligong mapalangga sa Diyos. Magadungan na kita sa pagpamalandong, no, sa topiko na to karon sa ato ang side is sa ato ang Friday, ang Father Tut. Ato anang basaho, no? Nakatune ina? Checking tune ina sa ato ang Father Tut. Nagkanayon riya, as early as 1851. Thank you.
as early as 1851, Adventist pioneers identified the second beast. Uy, the second beast, no? Celebration 13-11-17 with the United States of America. But it must have been difficult back then to see how the United States could cause all the world to worship the first beast. Celebration 13-12. Even by the 1880s, the entire United States Navy considered of just 48 aging ships. But since the end of the Cold War, no power, much less the United States of military. And though Americans have enjoyed wonderful freedoms, as time gets harder, it's not difficult to see this freedom being trampled on or even completely undermined. Many believe that even now we are seeing this happen. All who refuse compliance in observing the Paul's Sabbath will be visited with civil penalties, and it will finally be declared that we are deserving of death. On the other hand, the love of God in joining the Creator's race day demands of vengeance and treating wrath against all who transgress. It's received, gibanggit na nilang jawad sa libro nga The Great Controversy, no? Page 604. A storm approaches. A large class who have professed faith in the third angel message but have not been sanctified. Providence of the truth abandon their position and join the ranks of the opposition by uniting with the words and partaking of its spirit. They have come to view matters in nearly the same light, and when the taste is brought, they are prepared to choose the easy, popular side. Men of talent are placing a dress who once rejoice in the truth, employ their power to deceive and mislead, so they become the most bitter enemies of their former brethren. When Sabbath keepers are brought before the courts to answer for their faith, these apostates are the most efficient against of Satan to misrepresent and accuse him. And accuse them and by false reports and insinuation to stir up the ruler against them. The Great Controversy hapon mabasa, no? 608 discussion question adunay upat ka pangutana, no? So largo na kita sa atong discussion question kay kung review na banggit naman ato sa reporting ang mga title, mapangutana ato ang balikan na lang niyo pagpaminaw, no? So dire kita sa discussion question.
opat ni kapangutana o nakapangutana, why is an understanding of the last events so important in the coming crisis o ang last event? How are the scriptures safeguard from the deception? O mauna, no, nga makalikay lagi ka sa pagling lang, no, nga makasabot ka sa last day events, no, nga mga manghi tabu, di ba? Kay mauto ang warning kit sa Ginoo nang utana ang matinun-an nga kanus amang yod, no, ang panahon sa katapusan unsay mga ilhanan, di ba? Ang una nga gipadasig niya ang kanang pakipagsapalaran sa inyong pagtuo, no, nga magbantay kamo nga walay magpahisalaag kaninyo, di ba? Sa kuan pa lang sa pangutana sa mga tinun-an, ang gitubag sa Ginoo ang ihang pag-care, no, nga naga care ko sa inyo, naga atiman ko sa inyo, ha, no, dili kamo mahaylo kibali sa lain nga pagtulon-an, no, o di mahisalaag, no. O gibanggito niya, no, ang mga last day events nga maabot yun na ay mga gira, no, gingharian batok gingharian, di ba, nasud batok nasud, di ba, mga linog kamatay kagutom, di ba, murag common raman nung pirmao to ang ato ang focus, no, nga nahibalo man kita sa importante sa last day events, no, ang ato ang pagasundon sa Ginoo nga dili kita mahisalaag. Unsa may atong buhaton nga di kita mahisalaag, di ba? So focus kita sa iyang pagtulon, ano, kay apil na na sa atong pagbantay sa last day events, wala sa events, no, kundili ang kasolid nato sa Ginoo, no, nga mapat na nato, no, importante kayo dili kita malinglang sa kaaway. Sunod, democratic societies worldwide have been bastion of religious freedom for centuries. How might that change rather quickly? Oy, sa ma-change ko na may change. Panahon ra po'y umupaiko niya na sa mga changes, no? Sunod nga pangutana. Look at Ellen G. White statement above. What choice are you making today that could result in your being the Sopropis Adventist tomorrow? O result ato ang mga ka-involve kay bago pa kayo na kalingkawas sa ato ang MPC, no? So mato nga Jesus is coming, get involved, no, the result is get involved, no, to propice a 70 Adventist for tomorrow, get involved na kibali today, no. Onya gay connected sa ato ang God kanunay, no. So, panglas nga pangutana. How does the second angel message change under the loud cry? Uy, Babylon is fallen, no? Duha mangoy message sa second angel, no, ang Babylon is fallen ug ang pagtawag nga come out my people, no, right under the personal preparation can we make for receiving the latter to finish God's work on the earth. Ay, ano, what personal preparation, no? Nga makareceive kibali, no, sa latter rain to finish the
work on earth. So mana no ang atong preparation is more man gina no nga handa kita kanunay nga maka atubang tano sa ato ang buhay Diyos no ato siyang saliganan in the circumstances katong hinumduman ang creator in the circumstances man to iyang gipasabot no para mahimo nato nga andam kita no mahimo na po nato siyang personal preparation badasigan lagi sa ato ang koan mga ka-inverse friends. Ang personal kuno nga devotion, di ba? No? Kay, mamagin na siya, kanang kuan ba? Para, ang pag-worship na to sa atong family, no? Kung na kay personal nga devotion, mas mahimay-himay pa ni mo siya maayo, no? Mulapad pa ang imuhang, di ba? Mulapad pag mayong imuhang understanding, no? Kanang masink in pa ni mo ba, di ba? Lahi ba yan ang ato ang family worship, no? Basahon raman po na, naraba po yung ingon nga, dugay ko na po ang ilang pag-worship sa balay, no? Pero mo po na atong ipadasigan nga, di ba yan ang kinahanan dapat dugay, no? Ato ang mga family worship, no? Diri na madugay sa mga personal devotion, no? Ikaw gi mo dawat singing ginagmaayo sa imuhang ko ano reviewon mo ba no mo nang nay power ang ato ang mga gadget nga reprise no para ma-reprise ginagmaayo no ang imuhang mechanism no ma-review gid nimo no nga ma-prepare no personal preparation no. Apil na siya mga personal devotion nato no. Para ma malapad pa gid ang ato ang naton ano sa ato ang mga gipangbasa no. Di ba mugamit mo kag para ni ba mugamit kag diksyonaryo, mugamit kag kanang mga references no mana siya pag personal devotion no napagi kay deeper nga subtone no so mana ato ang mga preparation no for the coming of the loud cry di ba surrender to God no maukad to no nga dili kita sa kamaturan no maka saksigi kita kibali sa kamaturan o dili kita malinglang sa bakak no dili kibali ang kaaway ang mugdaog no kun dili ang Ginoo no iyang magi pangtudlo mamaguna siya kita ang kusog nga ma mingo ka nga pagtuo di ba mukusog lang ang pagtuo kung kana imong pagtuo no imo siyang gitits no gitits nimo kay mo man na imong pag target no imuhang pag di ba mo man na siya good advantage no kung mo topic mo ana nga lesson mga bless mong tanan ni anak kipali no pareha ato kang Cornelio kang Pedro di ba nga bless ganito sila no wala gani kon no sige pang basa dito basta nakatapok sila no onya nabubuan pudayon sila sa mamana murag dati rin mana di ba katuwa sa ilahan no poor marine kaya sa ilahan no ngang balang espiritu
So diha na kita nagtapos no kay nagduha ka oras na. Magatakop lang kita sa itong pagpamalandong ang naa sa kwarto kung makay mo siya pagluhod-luhod, no? Get your Bible and put in your heart. Magampo na kita sa pagtapos. Magampo ka mo sa personal. Secret nga prayer, silent nga prayer, sincere nga prayer. Prayer pool. Magampo kita diria sa ato ang pagtapos. Sa ato ang Lord's Prayer o mga bendiksyon kita. Magampo kita, our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth. As it is in heaven, give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we forgive our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever. Amen. And now, may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his shine upon you and be gracious to you. The Lord will turn us upon you and give you peace now and forever. Amen. Daghang salamat sa pagpunaw pagsunod niya itong turmanon. Ang pagmalandong sa iyong pulong matagadalang matagabi, maokin ni ang inyong Bible study on a lesson. A study on the words, marathon lesson karon. Communion with God, ay pag-gaspin sa Heptology edition ko 7 parts. Atong textual o jojo visually na itong presentation. So, dili kita alayon, aniya kita sa second, di ba? Masikan last of the week, no? Ato ang fourth week sa ato ang June, no? Second to the last. Sa next week ang ato ang last week, no? So, dili kita lang yung karong kay Friday man kita, no? Mato ang ato ang nabanggit man ato ang greetings nga duha ka adlaw, no? Nga happy Friday, happy preparation day o happy Sabbath day, no? So, ang tawag sa nagyan ng Diyos na lang kayo, madalasan ang dalaygon ang Diyos.